Opo. Doon. Sige. Dami. Asya? Gege. Prayers mo ya? Anong sample? Pare-pares ako ah. Ano giingon? Ito iya kay naman iligid iya. Wala ako kay wala. Bato iligid ako no? Ako iligid iya no? Wala. Kaya na. Pare lagi ano man siya kung nga pare sa imo ha? Ano giingon? Mas din to gusto. Asa ko rin. Tuloy G. Nay manual dira ko, nay manual dia. Dinot niya yan kay ang ba yani nang Kung pa yaw, nailigid ako eh, kulang. Ha? Klaro, iya ka nailigid. Table ang libre no. Ha? Ay dito. Agi ako kay wala. Agi aha. Mm. Ay inya pakita rin ko ibon sa kuno ko. Na pila na ka screw. Peso sa na ito ni gusto na ko lang. Nasi ko no. Table di. Nindot niya musdaan no. Okay na nene. Ay iyo pa nako. Kompleto na, tanaw kompleto sa tanaw sa kompleto ba. Sa maroy nakita. Patubok ligi. Wala iyo pa nako. Sige ta sa ligi. Patubok niya. Ito na ko. Ala. Jangan. Oh, napay ko ano. Kompleto, napay gidyo. Ako dai naaman. Natay mo? Naaman.